GoPro, stop recording because I'm Yupak. GoPro, stop recording. Hello guys, ako na sadliang yung nag-inustara jimmah kabakang Bisayang baki Alviray. Pag right now, namin karon sa Ormoc City. Part na sa to another travel vlog. For this vlog, atong suruyin ang bukirang bahin sa Ormoc. Kung bago ka diri, palog-subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Nami karon sa Ormoc City, kuya gihapon ako ang fresh nga. Mega. Nami bagong guest ron. Ang bago nga kauban sa vlog. Pero ina sila mong South ay, ngama din siya guys, amang din siya, so sa language yung best, makasabot sila Pinag. Lami daw ang shop mo isa kuon. Why ko kawa din yung naglingkod? Malikik, ang mga guyok. Heavy pang. Wala niya. Salamat ganyan rin sa paabot. Kumusta siya ko yung best? Dami chite, no? Basta herb. Hello guys, welcome back. Anda namin diri sa Danao diri sa Ormoc City og namin diri sa mga floating restaurants. So actually guys, human namin og lunch. So right now naghuwat na kami sa among gipaluto nga chungkang bells. Basta namin gipaluto. Ay gipaluto ang among gigala sisig. Cab sisig. On the mix. Cab. Shells nga na tuyo diri sa lake. Ah, shell. Sa crab or chicken ang crab or Bisaya. Bulagat or tahi na sad. Kasi sa English ano ba kay cab day ba niya? Sa diri kay cab. So basta namin gipaluto nga sisig gikan daw sa ani nga tubod ay ani nga lake. Kasi Bisaya sa lake. Bakunawa. Kasi Bisaya sa lake. Bakunawa. Ako ka ulo ka bakunawa. Ha? Bisaya? Ano dami? Lawa. Sa mong color nga ang nayuri nga. Oh boy. Inhala ito. Ala. Lagoks. So basically guys, ang kanang mga tapok sa cottage diri lele siya tag-iya pero ano nga part, hindi siya tag-iya ang floating cottage. Ang way lang nga para ma-enjoy nimo ang floating cottage kinahanglan kag mubira pa daw kato sa tunga pareho ano. Pareho ana nila. Actually guys, among i-try og bira ang kaning among pagibarugan nga floating cottage. Among i-try og bira pa daw kato sa tunga. So igananion pagbira. So ato nang makita no nga magsugod na og bira. So mo na siya ang kinahanglan ani upper body strength. So sige bes, bira. Uy, mo mas lisod. Muna siya pagbitad sa kabaki nga jimmah kabakang. Hala ang lamumi ang wala vitamins best. Nakay ko ano, iron deficiency. Labas mo ko na irog best bro ang hangin ang nagbitad nato. Irog magutagot, very light lang. So magnahalan jud kag kusog sa imong bukton para mabitad nimo ang PC nga mo paabot ninyo to sa tikas bahin sa lawa. Oh no! Bes, kumusta? Kumusta? Bes? Kuha gana ni kapika? Kuha sa ubo. Uy, di ko ay matagak ko. Kuha sa kuha panggunit lang dira. Panggunit ko na dira sa kuon. Please. Masakit. Mauni ang nahitabo sa last nga linog diri nahitabo sa Lake Danao. Nabupak ang dan. Kita ato kawan. Kuan, focus ito. Mauna siya nanaw porma mao to katong may mga balay dito sa unahan. Pang evacuate sila kay kuyaw sa landslide. Kira kang jimmah. Jimmah kabakang Bisayang baki. Hi guys, actually padong may karon sa viewing deck
viewing deck para makita namang kinatibukan sa Lake Danao. Actually, pwede siya 2 ways. Pwede naman siya magtuon na. Kung musod ka sa Lake Danao, pwede siya kaya kunin mo palabang ito sa pika-side sa lake. Or ikaduha, kanya magibuhat nga lakawon na mo padungan to sa viewing deck. Kuyog ang mga locals. Welcome to View Deck. Guys, namin dito sa park kung asa pwede nimong labangon ang mismong view deck pinagi sa lake kani. So actually pwede naman siya agion diri magkayak lang mo from the floating cottages, which is mga taong dapat gibuhat ganiha pa para dili ka. But at least na try na mo because alternative way, di ba? So aton suwayan ang pagduwa sa katong nangka nga tari-tari. So manguha ta og ingon ani kaning na siya peak. Then taro nga bes. So kaysa una maputol, may pildi no. Wala. Wala. Oh gosh.